What is up you guys? It's your boy Marvin Murillo. Back at it again with another video. So parang video na to, mag-unpack lang tawag ka ng kwan. Order ako sa Shopee, which is the 3D wallpaper bricks. This one, napalit din ako sa Shopee, 718 pesos. Ang usanin niya kay kwan, 135 each. So ang ipalit ako 5. So kung i-convert na nato siya, mga na siya sa 600 ka pin. And then na po may shopping mo tong murag na po sa 900 nya. Na po sa kuan Shopee coins sa Shopee. Murag kuan siguro to. 17 siguro tong coins. Yo ako lang ipakita dire kani. So mao na siya ang kanang kuan, kanang order total ako. And then kani layo pa kani siya gikan sa kuan pa ni sa Metro Manila. And then kaning 3D wallpaper kay kuan na siya. Adhesive na siya. No, adhesive. So balik kuan na siya, balik 5, no? Nya ang sukod ani niya kay kuan 70 cm times 77. No? Nya ang color niya kay white. 3D wallpaper white, no? Makita niyo. So wala pa na nang check up diyan kay kuan. Pag ko pa na siya nabot. Actually ganiyaro na siya nabot pero kuan na ako sa eskwelahan na to on that time nga niabot na yung ortera. So ang ikuha niya kung manghod, no? But before natin yan pack na, make sure to hit the subscribe button, hit that like icon button, comment if you have recommendations. So kung gusto sila ka mo palit ay ako lang sa link sa description. I give 5-star niya kay kuan. Trusted ka siya nga kanang pan seller, trusted ka ang seller, no? So kung ganahan kang palit, nasa description ng pan link, no? Ato na niyan back ang kaning kwan 3D wallpaper. Dire na ko siya ipapilit, no? Ako na ni time lapse ninyo, no? Kay murag madugay tani kay murag taas pa kasi yan. So, mao na siya ang 70 cm. No? White color na siya. So, kung makita niyo no, adhesive na siya, no. No. So, mao na siyang sukod. Ang usa niya. Unya, ang nakita nako sa ban video nga kung saan pagpanan ipapilit, no? Na-display kanang ilang kanang idea nila. So, ang kanang kinalasan na niya kani. Ang big kinalasan na niya kay ikat na siya dire. Kani tagtangon na ninyo, no? Para 3D siya tanawon ba. Karon ato na siya ikat dire. So tarungan sa nimo siya ikat dahil kay narabay times nga murag sayop. So mo na akong gipasabot ninyo na ikat ang kilid-kilid niya dire. But be careful lang sa pagkat-cut. So happy na siya mo ano. Nandiyan siya laking gamay. Pero naikuwang gamay. Kay kuan nasayo pug cut dire. Happy na siya mo ano. Isa gid siya ikapapilit. Pero pwede naman siya mo i-direct nga dito siya papilit. But ako ang checking ani para mura jud siya 3D. May laking dire gamay na. No? So, hapit na siya mga man gila yung girls, no? Ang kamal na ikuwang dire. Dire nga sa kanya lang. Kaning mga gagmay, ako na ipapilit dire. No? So,
happy siya man. So ang kato sa din katong kuan tong nay murag busot gamay diri, no? Nalihan na gid nako siya. Na. So ang gibuhat nako kay since naman na siya yung mga tumoy-tumoy mga gagmay like this one, no? Mga taong ipapilit niya diri. No? Mura na siya wala, no? So see this. So ako sa na siya tiwas na diri. Gamay na gid siya ikuwang, no? So na totally nga nahuman na gid siya no kay nakuwang gid siya no. Nakuwang siya og usa ka pieces no. As you can see there. So nakuha pud siya nahuman. Pero diri nahuman na gid siya no. Okay. So sa ubos at na gid siya kanang kuan kanang part nga wala na tubunan kay na si ang kuan mo gid ang bungbong gid diri kay kanang kuan naiburot-burot siya gamay ba na sa ubos diri murag naiburot-burot so murag okay na gid din siya and by the way dahil sa wa pa nakaibaw kaning 3D fuma siya kaning 3D ako kay kuan na siya waterproof o kuan na siya waterproof o sunproof na siya so kung ganahan ka magbuhat imo nga kanang kuan room nimo nga pang gaming nya di ka ganahan ka ng saba so pwede na nimo siya buhaton kani ang kaning 3D wallpaper kay kani siya nga wallpaper is soundproof so dire na ako man nun. Thank you for watching, give us thumbs up if you enjoyed this video and subscribe, don't forget to turn on notification bell, comment if you have recommendations. Thank you guys, sa Shopee din ako napalit so babush! Woo!